Giisip ko nga ang atong mga pag-antos ni ining panahona, dili gayud ikatandi sa himaya nga ipadayag unya kanato. Mahinangpon nga nagpaabot ang kabuhatan nga ipadayag sa Dios ang iyang mga anak. Kay gitugutan sa Dios nga mahimong kawang ang kabuhatan, dili tungod sa kaugalingong pagbuot nini, kundili tungod sa pagbuot sa Dios. Apan bisan pa niini, nagpabilin ang paglaom, kay luwason man gayod ang kabuhatan, gikan sa kaulipnan sa pagkamadunuton og makaambit kini sa mahimayaong kagawasan sa mga anak sa Dios. Nasayod kita nga hangtod karon, ang tibuok kabuhatan nag-agulo tungod sa kasakit sama sa babay nga nagbati. Apan dili kay ang kabuhatan lang ang nag-agulo, kundili lakip kita nga nagbato na sa espiritu, ingon nga unang gasa sa Dios. Nag-agulo kita samtang nagpaabot kung kanus a sagupa nga mga anak sa Dios ug kanus a luwasa sa hingpit. Kay giluwas kita tungod ni ining maong paglaom. Apan kung makita nato ang atong gilauman, dili ka na nato matawag nga paglaom. Kay lauman pa ba diay ang nakita na? Apan kung mulaom kita sa wala nato makita, magpaabot kita nga mapailubon. Sa samang paagi, sa atong pagkahuyang tabangan kita sa espiritu, kay dili kita mahibalo unsaon pag-ampo. Ang espiritu mismo mao ang mga liyupo sa Dios alang kanato, uban sa mga pag-agulo nga dili ikasaysay sa pulong. Ug ang Dios nga nasayod sa kasing-kasing sa mga tao, nasayod unsay gihunaw na sa espiritu. Kay ang espiritu mga liyupo sa Dios alang sa iyang katawhan, sumala sa iyang kabubuton. Nasayod kita nga diha sa tanang butang, nagbuhat ang Dios alang sa kaayuhan ni adtong nahigugma kaniya, kadtong iyang mga tinawag sumala sa iyang katuyuan. Kadtong gipili ng daan sa Dios, gilain niya aron mahisama sa iyang anak. Aron ang iyang anak mahimong kamagulangan sa daghang mga magsuon. Busag gitawag sa Dios kadtong iya nang gilain. Wala lamang niya tawgas sila kundili gihimo usab niyang matarong o gipaambit sa iyang himaya.